Human sa hilabihan kataas sa presyo sa sibuyas, karon nabali na usab kay mi barato na kini ug hapit na gani mabalik sa naandan nga presyo. Sayra nato ang presyo sa sibuyas ug ubang mga produkto sa carbon market, pinaagi niining report. Kung kaniadto ni abot sa 600 pesos ang presyo sa sibuyas Bombay sa carbon, karon ana na lang kini sa line of 1 ang presyo. Matod sa mga vendors nga, nagdepende sa kagwapa sa sibuyas ang presyo. Ang kinagwapahan, tag 160 pesos ang kilo. Ang gwapa-gwapa, tag 140 pesos ang kilo. Ang reject, apan mapuslan pa, tag usa ka pesos ang kilo. Ang mga onion lovers nga wa na mo gamit og sibuyas kaniadto, karon gibalikan na nila kini kay ma-afford naman sa bulsa. Salamat lang, ani barato na di preso na nga niabot og 400, 500. Wala ko ning gamit kay mahal kayo. Balik na ko gamit kay ning ubos naman ang kuan. Presyo. Ado na matod pa'y abunda sa supply sa sibuyas karon hinungdan nga nagkabarato na ang presyo. Anong talani siya nag-line of 1? Kuan, this week ra. This week, unsa man ni siya kanang daghan tag supply? Daga na sir, daga na supply. Kung ni barato ang sibuyas Bombay, ang sibuyas dahona ni mahal nga tag 150 pesos ang bugkos. Itandi kaniadto nga tag 100 pesos lang. Sensible sir, na usahay mo taas na po sa boss. Ni sa kausab ang presyo sa atsal kay nihit kuno ang supply nga gikan sa Cagayan de Oro City. At sal tag 160. 160. Mahal barato. Mahal ra pong jutay kay maabot manig 100. Hinoon nagpabiling stable ang presyo sa ubang mga produkto sama sa ahos nga tag 80 pesos ang kilo. Luya tag 50 pesos ang kilo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.